Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos o pagsakit kaniya. Sa diyang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat ug makabaton siyag taas nga kinabuhi. Ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Inigkatapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad ug siya maoy mopas-an sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreyo. Ligunon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios, si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios diin atua ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Jesus ug miingon, magtutudlo aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, kun molingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Miingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Miingon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang mohatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo ka tinun-an, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini gipaduol silang tanan ni Jesus ug giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tawo naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kung usa ka ninyo buot madakong tawo, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan, ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tawo wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tawo.